Hello guys, itur ta kamo sa poultry farm kung paano mag-harvest at saka magpakaon ng mga itlog. No? Sige. So mag-tour ta sa atong manukan. Here guys, atong mga chicken. Yan. Nag-itlog sila guys, oh. Itlog. Para si Ricky. Si Ricky nagpakaon. Gibidyo ta ka. Mo na siya, magpakaon na siya sa kuan manok. Niya taon mag-harvest na ato na siyang sundon-sundon. Ana guys, magpakaon sa chicken. Mamaya daghan na kay na siyang marami ng itlog. Mamaya mag-harvest na yan sila. Oh, tingnan niyo guys, oh, marami ng itlog. Tsaka lahat dito guys, mapera. Yung mga ipot ng manok, mabenta yan guys. Ginagamit yung abuno sa mga gulay. Yan. Hello chicken. Okay lang kayo chicken. Chicken. Yan. Unya, marami mamaya. Marami ng itlog.